ang mabudhion. Bitaw mga igsoon, usa sa pinakabati kaayo nga may tabo sa atong kinabuhi, kana bitawng dunay magbudhi, dunay mulimod diha suod nato nga higala. Diin ato na sinang gisaligan, ang uban siguro best friend nato, kanang suod kaayo, kauban sa simbahan, no? Kauban sa mga pagpanerbisyo, commitment sa simbahan, kana bitong to the point nga mura na gyud nimo igsuon. Pero mga igsuon naa gyapon mahitabo nga pagbudhi sa tanang oras sa atong kinabuhi. Na siguro kaninyo biktima ni ining pagbudhi. Ang uban siguro biktima sa mga bana, biktima ang mga asawa, o asawa mo ay nagbudhi, o miyembro ba siguro sa pamilya, suod nga mga higala, mga kauban sa trabaho, kaopisina, barkada, o sa unsa klase nga mga grupo diha sa katilingban. Mga kaigsunan, adunay usa ka pari nga nag-ingon, ang pagbudhi usa ka labing bati, laksot, miaot, kung sa bantayan pa. Dili madawat nga krimen nga mahitabo sa usa ka tawo. Usahay, kung dili kita ang biktima, kita maoy namiktima. Kita ang nagbudhi. Kita mao katong si Judas nga maoy nagpaatik-atik. Kabalo mo karong adlaw gitawag nga Spy Sunday, Spy Wednesday. Kaya na may mga pangilad nga gihimo si Judas. Nga niadto siya sa kadagkuan sa sinugdanan sa atong pagbasa, unsay anyong nadungog, no? Klaro kaayo nga niingon sa ato ang pagbasa nga si Judas miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, unsay inyong ikahatag kanako nga itugyan ko si Jesus. Kabalo mo unsay gibaylo kay niya? Katluan kasalapi nga sinsilyo. Maura gyud taon ang kinabuhi ni Jesus, gibayloan lang og katluan kasalapi para lang yun makaangkon siya sa iyang tingwa. Mga kaigsuunan, kung atong pamalandungan kini nga mga maong linyaha, ngano man ang tao magbudhi man, tanaw na to ang atong kaugalingon mga igsuon. Sometimes we feel alienation and loneliness. However, an experience of betrayal may offer also an opportunity to a deeper commitment. Kung atong tan-awon mga kaigsuonan, ang ebanghelyo tungod sa pagbudhi kang Hesus, nagkonfronter kini nga mga rason. Unsay mga rason nga nung nagbudhi man si Judas mga kaigsuonan? Adunay duha ka rason nga akong nakita. Una, tungod si Judas duna say motivated siya sa iyang kahakog. Na say panglantaw para lang sa iyang kaugalingong gusto. No? Hinumduman nato nga diri adtong miaging Lunes ang ebanghelyo naghisgot kabahin kang Maria. No? Hinumdum mo nanimba mo katong Lunes. Si Maria, sa mahalon nga pahumot iyahang gihilugan gihugasan ang tiil ni Jesus diha sa iyang pagbisita sa balay. Gipakita ni Maria ang iyahang pagpasalamat. Unya, unsay nahitabo? Si Judas nga nakakita ni ini maoy noy protestar sa maong buhat nga maayo. Ingon siya, gausik-usik ka lang sa maong perfume, sa maong lana. Kay gano, pwede pa unta nimo kining ibaligya o ang halin ni ini, asa man ihatag? Ihatag sa kabus. Oh, nindot no. Nindot kaayo ang tinguha ni Judas nga unta dili usikan ang pahumot, giyabura sa lanas tiil ni Jesus. Ibaligya pa na nimo, ang halin na ihatag nimo sa kabus. Kana mo'y act of charity. Mo man atong gusto. Pero ang motivation ni Judas daw
Wala dahil siya, iya ratong rason, pero wala gyud na sulod sa iyang kasing-kasing. Wala gyud siya'y concern sa mga kabus. Ikaduhang rason, mga igsoon, tungod siguro sa iyahang dili gusto nga pakigrelasyon kang Hesus. The bitter hatred ngadto kang Kristo. Kaya nga naman, disappointed man siya, disillusioned man siya. Kay nagtanaw man good nga si Jesus usa ka hinay kaayo diha sa pag gusto man gud nga ipakita ang mga milagro. Gusto gud nga naa gyud dayon ang Messianic kingdom. Makita gyud dayon sa atong mga mata. Ug gusto tag makita nga na ay pag usab nga mga milagro makita dayon. Pero si Kristo dili man ingon ana, it's a process. Hinay-hinay. Kinahanglan doon na tay patience, doon na tay pag-antos o pagsakripisyo. Subo kayo paminahon mga kaigsuunan in general sense, no? Daghan kaayong moduol sa kumpisalan o moingon, Pader, mangayo og kapasahiloan kay usa sa ako mga sala. Ganahan na kong muputol sa akong kinabuhi. Wow. Shocking. Pero usahay, paghuman sa usa, pagsunod, mao magyapag ikumpisal, ganahan ko muputol sa akong kinabuhi. Ganahan ako maghikog. Ganahan akong muambak. Ganahan akong maglaslas. Uy, unsa naman ni mga salaa? Uy, wala man ni sa una. Karon nanaghan man ning inani. Muran manig ordinaryong sala. That is so alarming. Nga tan-aw nato kita maoy tag-iya sa atong kinabuhi kahilas nato, no? Murag kita'y tag-iya nga akong kwaon na ni kay di na ko ganahan. Puno mi sa problema sa kalibutan. Nya to think ang ilahang rason nganong magputol sa kinabuhi gagmatoy ra kaayo. Kay wa lang tagda sa ginikanan. Kay wa lang yun maatiman. Kuwang lang yun. Sa gamay lang yun kay pag-ilin-ilin. Unya, wala na'y pasensya, wala na'y pagpaubos, wala na kaamgo o pagsakripisyo sa kinabuhi. Daw dili nakabaloon saon pagdawat sa kalisdanan. Na para nila, ay, dili nako, surrender nako. Feeling nako, Pader, feeling nako, walay Ginoo, I doubt. Wow! Guwapo! Kanindot nga pamalandong. Inana na ang dagan sa pangunauna sa mga tao ron. Lord, ngano naman eh. Pero mga kaigsunan, no? Daghan pa magyud kaayo ang nagsimo kitang tanan ng umpisal, no? Ayaw taon-unaan ninyo nga gibiyaan mo sa Ginoo. Kundili kita maoy nibiyak sa Ginoo. Kita maoy nagbudhi kaniya. Dili siya ang nibiya. Mo bitaw ni atong gisaulog ron ang Holy Week para atong hinumduman kung giunsa di ay tapaghigugma sa Dios. Para atong masinati kung unsa di ay pagkamakasasala nato, atong hinumduman kining mga sala, ato kining angkunon, ang atong pagkabati, ang atong pagkamabudhion, ang atong pagkalaksot, pagkaway puangod. Ato ni angkunon, nga inani ta, usahay mangumpisyal, Pader, pasilua kay ang akong mga sala, kaning inani manggutta Pader, no? Kanang atong mga sala, Pader ba? Kita ba? Kita. Uy, apil daig ko. Imo man na. Nigo, anak manggita Pader, makasala manggita. Uy, imo ra na. Na ako'y akong sa, pero di po ko apil sa imong sa. Usahay ba, ka na bitaw mangumpisal, nga mura bitaw alanganin. Nga dili ka angkon nga imo yun na angkona ang imong sala. Be bold to accept
you're being sinful and offer these sins to God. No? Be contrite of heart. Bisan sa unsa kadako nimong sala, mas dako, mas hilabihan kadako ang gugma sa Dios kanatong tanan. Mao na ato ning gisaulog, mao ni atong gibuhat, pagpinitensya, pagsakripisyo, ug ginaot unta atong hinumduman nga ang kinabuhi kabahin kining pagsakripisyo. Dili unta ta mapareho sama ni Judas nga mabudhion nga ang tuyo ug tumong personal nga kaugalingon lamang sa iyang kahakog o sa iyang personal interest nga siya maoy mahimaya. Sa tinuod lang, kung gusto kitang mahimaya atubangan sa Dios, atong kalimtan ang atong kaugalingon. Ug atong itugyan ang tanan nga mga sala ngadto kaniya, hinulsula nato, itugya nato kini ngadto kaniya. Kay mao ni ang tuyo ug tumong sa iyahang dakong gugma. Kay kun wala siya, dili mahitabo nga kitang tanan maluwas. Bisan sa ato ang pag-atos, bisan sa unsang buhat nimo diha sa kaluoy, bisan sa unsa pa nga imuhang gihimong pagsakripisyo, atong hinumduman ingon si Kristo, it is mercy that I come here, not sacrifice. Gugma, kaluoy, pasaylo sa Dios. Nining panahon sa Semana Santa, atong basulan ang ato ang tanang sala. Ihalad nato kaniya sa iyahang dakong paghigugma. Kay siya andam nga mudawat ni ini basta kinasing-kasing ka nga mutugyan ni ini kaniya. Palihog manindog ang